Maayuhong mga kabuntagon ug happy Sabbath mga kapaglaw. Atong isgutan ining adlaw, Hunyo 27, mao ang atong morning devotional nga nag-uluhan ang iyang pagkatinuod. Ug ang atong teksto makita sa Juan 20:31 nga nag-ingon, apan kining ania gisulat aron matuo kamo nga si Jesus mao ang atong Kristo ug ang anak sa Dios. Ug nga ang pagtuo makabaton kamo kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang realidad nga akong nadiskobrehan ni ana nga adlaw milabaw sa akong kaugalingong gipaabot. Kung ako mobisita sa bag-ong dapit, kanunay na akong mamatikdan nga ang mga hulagway nga akong nakita ni adto mas nindot kaysa aktwal nga dapit sa tinuod nga kinabuhi. Tungod kay ang mga litrato gikuha gikan sa parabulo nga mga anggulo sa labing maayo nga suga gamit ang pinasahi nga mga lente ug kanunay nga gi-photoshop apan dili ingon niini nga nahitabo sa diha nga nakadangat kami sa matahong nga Chesky Krumlov, usa ka gamay nga baryo sa Bohemia Czech Republic nga tinuod nga matahong nga akong nakita sa realidad milabaw sa kaanyag nga mahimong masaksihan sa mga litrato. Gihubit si Juan kun ngano nga mihukom siya sa pagsulat sa iyang ebanghelyo. Una, gisultihan niya kung kita ngang iyang katuyuan dili nga adunay usa ka kompleto nga biografiya ni Jesus ug sa iyang ministeryo sa yuta. Ug sa atubangan sa mga tinun-an, gipanghimo ni Jesus ang daghang pang-ubang milagro nga wala nahisulat ni ining basalahona. Juan 20:30. Dayon iyang gipadayag ang iyang katuyuan apan kining ania gisulat aron motuo kamo nga si Jesus mao si Kristo, ang anak sa Dios, ug ang pagtuo makabat-on kamo kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ug ganahan kaayo ko niini nga bersikulo gisulat ni Juan. Ang iyang ebanghelyo aron kita makatuo ni Jesus mao gayud ang iyang gisulti siya mao. Siya ang gipaabot nga Misaya, ang Kristo, ang dinuhog, ang anak sa Dios. Si Juan misulat nga ikaw magasalig nga siya tinuod, ug nga siya makatuo nga ikaw adunay kinabuhi sa iyang ngalan. Dili kini usa ka pang-ilad. Ang ebanghelyo wala gi-photoshop, hinimo-himo nga hulagway o usa ka manluluwas kinsa makahatag kanato og kinabuhing dayon. Ang uban nga mga Kristohano nagtuo sa usa ka tinumo nga ebanghelyo ug busa wala sila nagpuyo sa uban ang kalinaw ug kasiguruduhan sa lumabot. Ang tinumo nga ebanghelyo nagpamantala sa posibilidad apan dili sa kasiguruduhan nga kinabuhi dayon pinaagi ni Jesus. Apan sa kamatuoran nga gitanyag ni Jesus kanato mas dako pa kaysa sa atong gidahom. Sa diha nga kita mituo kang Jesus ingon nga atong manluluwas. Bisan tuod kita adunay usa ka makasasala nga kinaiya, kita na makapuyo uban sa kalinaw ug pagkahibalo nga kita luwas sa atong kamaturong padulngan tungod kay iyang gidala ang silot sa atong mga sala ngadto sa krus. Ang uban nag-ingon nga dili kaayo maayo kini, apan kini tinuod akong higala. Si Jesus mao siya sumala sa iyang gipamulong ug gibuhat niya ang iyang giingon nga iyang gibuhat tuoy kini ug pagkinabuhi sa kalinaw pagpahulay diha kaniya. Mag-ampo ta mga kapaglaon. Langit nung Amahan, salamat sa imong pulong nga nagpahinumdum kanamo nga si Jesus tinuod nga Mesiyas ug anak sa Dios. Salamat kay pinaagi sa pagtuo kaniya. Kami adunay kasiguruduhan sa kaluwasan ug kinabuhing way katapusan. Tabangi kami nga magpabilin malig-on sa among pagtuo ug dili magduha-duha sa imong mga saod. Ginoo, hinaot nga kami maglakaw matag adlaw uban sa kalinaw ug pagsalig kanimo. Palig-una ang among relasyon kanimo ug tabangi kami nga mahimong matinumanon hangtod sa katapusan sa ngalan ni Jesus among manluluwas. Amen.